Wa pa kanya sugta kay dili siya ka nagbalibo? Mao lagi bay. Mag-shave ko ba eh? Balhibo sa bitaw ka ba eh? Nayo, sa imong tiil, imong kilay, hasta imong lawas. Malibuon mga akong papa bay. Kaliwat yung tingali na mo. Mausad. Pag-shave na lang. Mas ganahan ko magtanaw ni mo nga wa kay bungot. Limpyo kay kang tanawon. Salamat, Berlie. So, unsa man? Gisugot na ko nimo? Ocho, Philo. Gisugot na ta ka. Yes! Salamat, Berlie. Salamat. Lipay kay ko nga, imo na dyan ko gisugot. Aw, imente na lang ginani mo ba nga magsige na kapang-shave? Yang imong kilay sad, pakuhaan na nimo gamay. Kay baga ra kaayo. Murag anak yun, bay. Dali, Berlie. Nagdako og linong ang gasaging ay. Maayo din ni kay hayahay kayo. Di ko ganang mukhaon, uy. Unsa? Nga naman. Ikaw gani mo ay nag-text ganina nga magdako ani unya karon. Nausab na sa rin ni mong nahuna. Giluod ko. Nga naman. Saan sa nang balhibo si mong ilong, uy? Nang gawas naman na. Lain kin tanawon. Ha? Sa pagpili sa inyong nga kape, dapat dili basta-basta. Dapat makaayo sa ato ang lawas. Maong dapat Dragon Fruit Herbal Coffee Mix 12-in-1 with Insulin Plant. Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant ang aduna kini mga active ingredients na siguradong makaayo sa atong kalawasan. Robusta coffee bean, Arabica coffee bean, mangosteen, turmeric, guyabano, dragon fruit, ginseng, barley, moringa, stevia, non-dairy creamer, ug Insulin Plant. Ang maong mga ingredients ang napamatud-an sa mga eksperto nga makaayo yun sa lawas sa tao. Maong unsa pa'y gipaabot nimo. Sulayin na ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix 12-in-1 with Insulin Plant. Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix 12-in-1 with Insulin Plant ang mapalifinis sa mga butika sa imong lugar. Kay ba mo nga ang pagkakuwang og vitamin D3 sa atong dugo ay usa sa pinakamamatay tungod sa pagkakuwang og vitamin D sa tibuok kalibutan? Ingon ni Dr. Joseph Mercola, usa ka medical doctor ug multiple New York Times best-selling author. Nang taas ka incidence sa namatay sa sakit niya cancer, sakit sa kasing-kasing, pagtaas sa blood pressure, pagtaas sa cholesterol level, kidney failure, obesity, ug uban pang mga kondisyon sa kalawasan, kini na ay koneksyon sa pag-ubos sa vitamin D sa atong dugo. Ang gusto'y pasabot ani, kung kuwang ta og vitamin D3 ang tsansa nga pwede makaangkon aning mga sakit ay mutaas. Mga higala, suklanin nato ang sayong pagkamatay sa cancer, sakit sa kasing-kasing, stroke, diabetes ug uban pang mga sakit sa pamaagi ug adlaw-adlaw nga gamit sa Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 suportado sa mga daghang medical nga pagtuon, aprobado sa FDA Philippines ug FDA USA. Life Extension Vitamin D3 rekomendado sa mga medical doctors karon. Naa na din sa sugbo. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mapalit sa mga butika. Makabuhay! EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Pahinumdum sa bayo paglawas. Pasko, himsog, ug taas kakinabuhi nga layo sa balatian. Hatod ka nato sa Milagrosong Herbal Capsule. Bilinhon ug nag-inusarang EXL Makabuhay Plus Capsule. Ang kompleto, original, di kalidad nga adunay 17 ka mga halamang gamot sama sa makabuhay. Ashitaba, garlic plus, turmeric, ginger, malunggay, neem, guyaban, oregano, cinnamon, lagundi
Sambong, serpentina, vitamin C, sodium ascorbate, ug vitamins B1, B6 ug B12. Diri na ta sa makahibulungang EXL Makabuhay Plus Capsule. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Excited to travel? Gimingaw ka ba ini? Larga na ta. Lupad ta paingon sa Baguio, Bangkok ug Cotabato ug daghan pa via Cebu diri lang sa Philippine Airlines. Karon mulupad na sa 16 ka lokal ug upat ka international nga destinasyon direkta gikan sa Cebu ug up to 28 more mga international hubs via Manila. Pag-book now flight karon sa philippineairlines.com. CAB approval numbers 06270818 series of 2022, 06590901 series of 2022, P0307, P032223P. Set alert! Set alert! Tuwing magmatuod sa layuan. Manugod akong piil. Pag mata na ko, pagtunog na ko na sa simento, kakuan gina siya, sir. Diba, kanang buragan ni binhod. Sidli ni men, ragin na, sir, haplas. Mauragin na ko, mauragin na akong gigamit, sir. Haplasan ako na tanan. Mawala ragin siya, sir. Sa pagkataod-taod, nga haplasan na po na ko ulit. Muinit na siya. Burag, kanang suyupon ba iyahang kuan? Panuhot ba na? Bisenta Plasivi. Poblasyon ni Tigsayap. That's families. Ang init, sakit sa ulo. Kapag mainit, i-efficacent, relaxant oil relieves the effects ng stress at headache. Ika'y mapapasana all. May cooling effect, kaya ang feeling so relaxing. Efficacent, relaxant oil, keep on rolling. Gumamit ng efficacent, relaxant oil. Init effects ng stress at headache. Efficacent, relaxant oil. May cooling effect, kaya relaxing ang feeling. Tayo na't mag-efficacent, relaxant oil. Efficacent Relaxant Oil. Your relaxant relieves effects and stress at headache. Available in leading supermarkets and drugstores nationwide. Menthol plus camphor plus eucalyptus oil is the generic name of Efficacent Relaxant Oil. If symptoms persist, consult your doctor. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS! That portion was brought to you by your relaxant relieves effects ng stress at headache. Gulya t-shirt. Happy Mart. Blouses. Happy Mart. Underwear. Happy Mart. Sapot sa kabataan. Happy Mart. Pantalon. Happy Mart. HAPPYMERT. Happy Mart. Vroom, vroom, vroom. Does your diesel engine sound like it needs a refresh? Restore it like new with Petron Turbo Diesel. With Turbo Plus, that turbo cleans from fuel tank to combustion chamber. It also has turbo power and turbo mileage that gives you more value from every full tank compared to regular diesels. Restore your engine like new with Petron Turbo Diesel. Petron Turbo Diesel with Turbo Plus technology. Restore your engine like new. Diabetes, usa ka sakit nga lisod ug delikado sa atong mga lawas. Tungod ani pwede ka mamatay sa komplikasyon sa kasing-kasing, kidney, atay, ug uban pang mga vital organs sa atong lawas. Sukla nato ang diabetes. Mag Life Extension Vitamin D3 na mo. Rekomendado sa mga medical doctor. Mapalit sa mga butika. Hi, I'm Lynn Cruz, a businesswoman and happy wife of Tirsa Cruz III. Raising my kids with him to Christian teachings is my joy. I got to know MX3 through my mom. Ni-research ko talagang mabuti ito. Since then, I always make sure I have it in my bag. Taking MX3 capsules with my healthy diet and workout, I'm able to cope well with life's challenges. With God by my side and MX3 in my life, I am prepared to face whatever the future brings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga anak, si Inday Kababat, usa kabuta. Dihay Domingo nga paingon siyang musimba, pagkanaog niya sa sakyanan na gagma in town, maayong pagkabangag sa tuong nga tuhod nga napaud sa talinis nga bato. Ang nakaayo, Sweet Caress. Matuod to, ay nabangag man to, akong gibutang hagiwan, o ka na si Caress, gagwanta na ako pa, ang jog ko pa. Pila ra kaadlaw nawa to sa Sweet Caress? Wala na tayo simana. Testimonyang dili scripted, dili binayran, tinuod nga kasinatian.
Send alert! Hindi magmatuod sa kayuan. Mamano gud akong tiil. Pag mata na ko ana, pag tunog na ko na sa simento, kakuan gyud na siya sir, di ba? Kanang mura gani ka binhod, sidli ni men gid na sir, nga haplas. Maura gid na ko, maura gid na akong gigamit sir. Haplasan ako na tanan. Mawala ra gid siya sir sa pagkataod-taod ana nga haplasan na po nako ulit. Muinit na siya, burag kanang suyupon ba iyahang kuan panuhot ba na? Vicenta Placili, poblasyon Tigsayap. Ang init, sakit sa ulo. Gumamit ng Efficacent Relaxant Oil. Init effects ng stress at headache. Efficacent Relaxant Oil. May cooling effect, kaya relaxing ang feeling. Tayo na't mag-Efficacent Relaxant Oil. Efficacent Relaxant Oil. Your relaxant relieves effects and stress at headache. Available in leading supermarkets and drugstores nationwide. Menthol plus camphor plus eucalyptus oil is the generic name of Efficacent Relaxant Oil. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Vanessa Bising, taga Baguio proper, Davao City, mo ay nakahilis sa dako nga bukol sa iyang sampot. Kaya ako galing bukol sa tumugot, nawala yun. Pag-tikla ko akong yakit, nagtanong po, bulan ako pag-inom, kaya gulong naman ako, nawala na akong bukol sa tumugot. Higit ako ni siya kalimtan ba kay, o sa gini siya nakapaayag sa akuang. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa Rose Pharmacy o uban pang mga butika. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Mario Flores, usa ka fire officer sa Argao Fire Station, Lamacan, Cebu. Doon ako'y gihambing balatian, hypertension, arthritis, insomnia ug irregular bowel movement. Pagkadungog nako nga ang GD Tox Plus muwagtang og toxin sa lawas nga mo hinungdan sa akong mga balatian, akong gisuwayan. 5 pa lang kaadlaw akong namatikdan ang epekto. Nasulbad ang tanan nakong mga balatian. Mo detoxify gyud ang GD Tox Plus. GD Tox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy, Majesty Pharmacy, Queen's Pharmacy, Diding's Pharmacy, ug sa ubang mga butika. Grabe yun ko kabalibuhon. Kaya astang balibo suod sa akong ilong, misiwil sad. Unya, kidili man yung ganahan magtanaw si Burley o balibo. Maong nangita na sa kong paagi kung unsaon nga malimpyo siyang tanahon. Usahay, maglibog na ko sa kong uyab. Kay gamay balibo lang kani nga iyang makitaan. Luto na gid siya. Wa ko mahibaw nga no, pero kumbuto na naon. Normal na magiunta nga na ay balibo ang sa katao. Unya, kuyawa ko din ng Burley, bay. Tingalig na siya fobiyaan ng balhibo, bay. Ganong bisan sa kagamay sa balhibo, iya magiday mapantayan. Unsa, bay? Pero sige lang, tabangan ti ka ha. Naman to'y gamito ng kuan kining bana sa kong ate para tangtang sa balhibo, suog sa iyang ilong. Kay pariya masamuad to, mangayo ko ato. Kini ba yun? Unsa na bay? Hair wax. Butangan na ni mog wax nga stick nga gamay o pormaho ni mog murag kutunbad sang wax. Humana na, isuda si mong ilong. Inigbira ni mo, matangtagar sa nag-apil ang balhibo si mong ilong diha sa wax. Dili ka ni sakit bay? Medyo sakit-sakit po. Pero madara ko na bay. Sure ka bay? Wow! Wala lagi balhibong imong ilong. Ang giwaksan ako. Ay, may noon. Way, sakit? Sakit siya doy. Napaman gani gamay nga sakit hantod karon. Mawala na oy. Yun anak man yun na, basta wax. Sakit ini ko una, pero ini kadugayan, maanad ra ka. Sakit imong ilong? Oo, ma. Huwag ko may baw gano. Huwag masa ko nakitang sama sa suod. Kahit yung sakita ba, murag, mukuniktar sa kong Naglaban, nag-apil akong
time para be. Urag ni hubag man sa diyan ng pikas aping nimo. Unsa ma? Nahiyo, ni hubag yun. Pila ka adlaw na gikan si pagkahubag. Nagdana na gyud siya maayo. Maong naagni ko ang pagdawog suwat sa pamasin nga makatabang mo sa akong sitwasyon. Layo man gud ang patambalan dinhi. Kinakos bukid mo puyo. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana. Naon sa magkaan niya akong ilong? Posible ka nga na-impeksyon ni sa dihang akong giwaksan ang suod sa akong ilong? Ikaduhang pangutana. Nagnana na og maayo ang suod sa akong ilong. Ug nihubag pod ang akong naong. Unsa may maayo na akong buhaton? Aron pod mayus-yus ang akong naong. Kay duda ko nihubag dig apil tungod aning problema na kuron sa akong ilong. Ikatulong pangutana. Duda ba mo ikasuggest nga pangan sa tambal nga pwede rin akong napalit dinhi sa amo bisag wa reseta? Unsa mang tambala ang angay ini? Ikaw pat og katapusang pangutana. Bahin sa kong uyab nga si Berly, nga dili siya gustong makakita og balhibo, kay ludaanon dun siya. Posible ka nga sakto pod akong amigo nga basin naa siya fobiaan. Sakit ba ng ingon ana? Palihog, tabanging tambagi ko. Kini, ang akong suluran, Chufilo. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din ni sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniyan na sa dako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaniyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist ug drug addiction specialist, ako mutambag sa mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong bakutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga happiness is a choice and requires hard work. Of course, wa manggay sayo na ning kalibutan na puros ni lisod. Ug naa mo'y gusto nya balibaran mo, pasensya na lang. Bisag unsa pa man kanindot ang imong plano nya dili ma-approve sa mo approve. Di gawato na lang sa Waikos mode, no? Batin pa dayeg mausab ang una-una, no? Okay, so ang ato magtatampo karong adlaw si Chupilo, 17 years old, taga Tuburan, Cebu. Wow, musta naman si Dayday Vistil diha sa Tabuelan dito ngayon day, no? Tabuelan. Og mga taga Bairan, Asturias. Thank you very much day, no? Sa inyong mga saha sa saging ang gihatag nako. Ako nang gitanom diri sa akong farm sa Naga, no? Ano matug akong lista sa inyong mga taga Tuburan. Niya day si mga taga Danau City sa Ivan Atlas Apart. Ug taga Tartar, no? Mga Bataya, mga Alperes family, si Arnie Servilleta o si Melda Servilleta. Salamat kayo sa imong microphone na ane kay nindot akong tingog. More na sa kong si Matt Monroe. Okay, so ngadto sa libuan nga namin to karon. Salamat kayo. So going back to our senders at Chupilo nga taga Tuburan. Mito kani sa iyang problema sa ilong, no? Ang iya ko nung gibuwaksan ba to nya infected. Posible ayaw mo patakag butang o unsa na may pasok sa iyong ilong. Inabay atay mga sensitive nga parte diha, no? Kunya magubag-ubag na infected. Once nga magaras na infected, lisod na kayo. Naman tay mga sinuses din sa atong front area sa atong naong. Ma-infected na ang atong mga mucus diha mudaghan kay mao man inunta reaction sa atong lawas nga kung na infection daghan yung atong utok, rather utok. Imong utok po, mapiktuhan, kinuoro ba na kayo na, no? So, mayon tag makita, nag-iinti, air, nose, and throat specialist. Ug di ako'y na-intriga ko ng pangutana ni Chupilo, no? Bata pa mga ni Chupilo, 17 anyos pa na. Ito di siyang uyab, dili ganahan mo makita og balahibo. Napoy mga tao po nga dili ganahan mo kita og
balahibo. So, actually, daghan kayo kita kayog mga klase sa mga phobia sa akong klase sa College of Medicine. So, nami sa ka-chapter ko rin sa mong libro, kining mga phobias, mga fear, no? Mga hadlok ako sa katao, sa mga buta nga ingnon ta, dili unta angay kahadlokan, no? So, kining mahadlok og mga balahibo, laban ni ka mga babae bitaw nga taas kay testosterone level, maghirsutism man sila. Gitawag ni namo og trichophobia. Trichophobia. Mo na medical term aning mahadlok sa ingnon ta balahibo. Magikan kini sa usa ka Greek word pasabot nga tricho trichos meaning buhok na phobia meaning mahadlok. Lahi po ni sa katong sige na kog mention din ni sa atong sibya kanang trichotillomania. Buhok lang gyapon to related pero di siya mahadlok sa buhok. Kundi na siya obsession and compulsion pag-ibot siya yang buhok, no? So mga term daghang kay tag mga medical terms para sa mahadlok, no? Di siya sa related to mahadlok sa mga kagaw ay trichophobia ay mahadlok cause mahadlok ta aning mga daghang kay kahadlokan. Mahadlok ta musulti in front of the public, kung social phobia. Mahadlok ta dili ta makasabot. Dili ta makasabot aning mahadlok ta. Mahadlok ta masakpan kang namakak. Apoy mahadlok pod nga kanang muana sa mga ngit-ngit nga mga lugar. We call that nyctophobia. Mahadlok og kanang dagkog busis, na binag kanang hadlukan nga busis, no? Natay mga term na mahadlok mo narbaho, kinilisod kaning mahadlok mo narbaho, iwan natay palit bugas, ergophobia ng mahadlok og trabaho, pero ang pinaka common ganyan kanang mahadlok og spider, kanang kanabang usan nang spider, lawa-lawa ba, kanang labi nagdagko, lahi po nang lagi spider dito sa deserto kay makamatay mo ko, pero na ato ay mga lawa-lawa sa ato, mahadlok bita na. So, ang term na arachnophobia, mahadlok og lawa-lawa. So, makinang imong uyab, Chupilo, galing kadlukan. Naapo na ako ng lecture, makadagan. Naapo yung mga tao mahadlok sa numero 3C. In fact, kanang mga building bitang tagas, tanawar ko niya ba, the Y13th floor, na mga pungsoy-pungsoy siguro ng unsara, mga tinuhuan ba. We call that tridicaphobia. Tridicaphobia, fear of number 13. So, daghan ko kayo ng mga hadlok-hadlok, no? Ako mga estudyante, dili kayo ni sa ganahan, mga lisod ka ng mga hasta gani ko sa mga sinanig balik-balik na ko kay masipiat to mga gani ko, so kani mahadlok og musulti, glossophobia or kining iskopophobia or stage fright. Napuyupan nga mahadlok mag meeting kay mahadlok og daghang kwestiyono nila, no? So aleudoxaphobia, atay makatunan nga mga medical terms karon labi na sa mga estudyante nga minaw nako karon. So kini imong uyab Chupilo, mahadlok sa mahadlok sa dinonta buhok. Balikon ako ang kinigitan na namo og trichophobia. Trichophobia. Mahadlok og buhok. Okay? So, naanay mga tambal, namatay mga anti-anxiety medications, no? But ikasubon ako pagingon nga, kasagaran na ng mga anti-anxiety medications, dili ni hatag sa butika o walay prescription gikan sa doktor nga naay isto, kay mga regulated ning mga tambala. So, akong ikasugyot, mo arila mo resibo, resita mo, I do not know kung naabada sa waman siguro ada mo sa Toledo, ora man sa Toledo siguro inyo. Ora ba nang dana? O mo na nang dana sa Toledo, no? Naada si Dr. Musot. Paresita ang Dr. Musot. Nga gi-refer ko dok ni Dr. ni Obra. Ako nang estudyante, silang Libay, Intiensa, na sila nag-practice niya. Okay, so now kasabot ka Chupilo sa kung gibatbat sa imong problema o sa problema sa imong uyab, mahadlok og buhok o balahibo, magkatag balahibo, mangilig-kilig, kuyaw lang kayo kanang mahadlok og salamin. Dili pa ko mo sign off, mangumidya ko gamay nga nakulutoy tao nga nagtanaw niya sa espeho kay dili lagi po kay sa gwapo, laksot-laksot og naong. Tanaw-tanaw niya og espeho, mao di bagid madagod ang yang naong gyud. Kuha siya og pentel pen, iyang gisulatan ng espeho og out of order. Thank you very much for laughing, no? Mudaw ako kabati ng mga tawa mo, pero usahay, mumidya lang po ko, kay boring sa kanin, serious na tagayo. So kung na mga gusto niyo yung ihangyo, balibaran mo, pasensya na lang. Pero ayaw give up, basin pa rin, mausap ako na. Okay, so
ngadto ni mo Pilog sa libuan millions nga naminaw to karon di sa programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, manamilit og maingon nga dili unta ngo maikog, masuko og dugay hatag og pagtagad or mangluod ay daghan kay tag madawat nga sulat-suliran sa atong istasyonan. So from all of us sa Radio Mindanao Network